Okay, dadag guys. Be. Bag. Hindi man dadag ng Lain ha guys, pag-usap niya sang labat ugma. So guys, padong may mga hoy. Ha? Insa na? Cake kuno na cake. Alright, the cake guys. Sing skim dia. Ang ala. Ikaw ra. Hila. Pastilan isa na mo ipakain guys kay cake kuno. Karaan din. Asa man ka pader? Papay ngadtos pader. Para to ngadtos. Babaw. So asa dari ta dapit mga hoy guys. Dari na. Kay naidaghang kahoy da ni. Pagtanaw in taon mo kay jang nay mananap inday, dara ka day. Haman. So arami dari mga hoy guys. Kay to na nahuman naman ko pang laba, so nga hoy na pud mi. Lubos-lubos na natin labong way klaseng mga kuyas na makabantay atos bay si Kuya Gail. So dari mi mga hoy, ha? Asa? Asa kumpiyansa da nabi kinsang nay mananap bi. Ha? Kat-kat tas kuy kinkin mura lang monkey. Monkey boy. Ha? Daratakin dalikin. Kuzabid na. Ay, mada monkey bang kuno guys. Monkey kuno sa kuy kinkin to. Kuzabid na ilams ka manggahan. Maman yung mga mangga guys nga tumba das pagbagsong udit kanina. Daratadli ato ta papa. Asa man dapit? Ada to. So ato mi dato man ngahoy guys. Ha? Kala ka dali. Papa. Lakaw dali. Lakaw na. Tawanan guys. Yan na pala kirit na magdagan. Napao na. Kana. Laja. Ay mangga. Kusog manggun musika ng mangga. Ah, turami guys. Kaya mahuganira mong panguhaan. Okay. Naglakan siya na dyan. Tagasag sungay. Nalakan. Nalibi. Paghinay. Kidangag. Asa? Hala, mautan ni pa. Gabi? Ya? Gab? Mautan ni gabi ha? Hala, day gabi guys. Ang laghana. Mautan ni pa. Uy. Ah, okay. Arang daga arbantang gabi ha guys. Kaso mahugaw ko nun ni. Daga arba siga azu. Hugaw laman. Dara ko agi. Kaya mo ko'y butas. So, na may mga huy guys. Si arang daghana kajug kahoy. Mahugani. Lami ni kay mahugani. Lagting. Kaya wama tumag sa 1. Ha? Hoy, pakinig-hinog ko. Ano man to? Langgam? Langgam siguro guys. Pijaw. Hindi, anara kasinlo day. Azo da nang kuan. Tigabas na. Abi-abi. Muna zay bangkaw guys kanina. Muna bangkaw. Kini. Sakit din yung ipon. Muna yung akuskuson. Kanina ni ijang dani. Kuskuson din mo yung ihasag ko yung lungag. Impas ko din yung lungag. Ha? Anara ka day. Ijang na mananap day. So, ari may mga hoy dari guys. Kaya daghan ka ajong mahugani. Ito apod to Kanabitaw na mahugani po na pa no. Amo ng panghahudyon guys. Naka na. Ugat man siguro na niya. Bakit na natumba? Kanang kahudyon. Anira ha may baboy. May baboy din eh. Anira ka ha. Anara ka na kahinlo na na. Maray bilis kim-kim na na guys. Ano man? Anara gani ka na. Ato ka. Riskoan. Guys, dari na tumpot dun. Lagun na di Dari may mga huwis sa pag-abri ka di daghan. Gusto ko. Iningliktak mo ma. Okay, dadag guys. Gatang kahoy. Diyan na.
Mahoy taron kanila bungoy klase ang mga kuyas. Ha? Unsa? Bayot ka karon. Nagatang kahoy guys. May Utod man. bagli. Pagli uy. Double. Double kill. Double kill. Double kill guys. Ang kare, ilan rin, tumog man. Buti na ng kuwan. Tumog, di na pila na to guys, kay bugat. Kuplong papagbangkaw. Bali eh. Na. Dapat tiga bas guys. Ipapamoy ti panguan. Ano ka kasi ano ka pa doon na. Sus marihang sipa. Ibaan mo uy. Mo dai nga mong gipalit nga kahoy guys katong, ha? Mo nga mong gipalit guys katong mong gidapat datus bay. So sa mga ipian karon ba? Di lang bag-o. Matubot ni. Amoy ko dun. Sayang. Wow! Ha? Isay! Ay! Matumbahan. Matumbahan ako ko. Ano ba naggamit man? Sige. Huwag ka ba sa gabi eh? Kasi Oh yes! Woo! Dyan na guys! Dahil pa. Sorry ta maglaro-laro eh. Nagbukas man ko. Naghanap kahoy dari kaso nagtumog. Dapat pa doon sila hindi na nailam lagi kay kuwan. Ang nahangir. Kanira ko no guys. Kanina hangira. Kanina inta naman eh. Ahoy sa tang, ahoy. Kundo tag kahoy ron. Nabungoy klaseng mga kuyas. Ako na. Aday, kahit pa. Alright, tara guys. Apa? No. Ang pagyas ya, dako ka dusang ah. Takto ka dyan ni guys, bagaan na, ralami akazo. Ako sa tigsirutso kasi papagabri may tigilong kasay sirutsoon. Mumukaw ang bird. Ay, dead ba? Kinahanglan ka maupod tag sirutso kayo ron. Ay, ba? Sa gabi kasi Gabas diri. Gabas diri. Gilabas tayo kay Rumi. Uy guys. Uy, agabaga. Oka. Ay, sige, bag. Baga. Alright, dara guys. Ang kahoy. Okay. Pamit pa ng dam. Par. Paano ninja? Paano pa dito? Yan na guys, sarap nagkakaduk sa nga. Ilan? yara sa baw. Ha? Yara sa baw bro. Gitara na laman nila, murang naputol naman eh. Na putol na. Purindo na. Wala man ko'y sundang. Ako'y kaputkuan na sa dukan. Niya. Lamay man na, Bi. Pasok ko, Bibi. Wait. So, diyan na guys. Sinapeto na putol na rin. Yan. Sakto lang kay way klaseng mga kuyas. Natay kahoy daghan, pundo. Tara pa. Pagbakukin, Bi. Ah. Sana pagsabot kasi kabut-kaburan. Hindi man dahil dagang kahoy. Lain ha guys, pag-usok ni isang labat ugma. Yes. Tapos papag-usok kay pakas amang labat.
sirutsuon. Man! Balhin! Ay, yan na. Alright, yan na guys. Oh, nagatang kahoy. Yan na, nagatang kahoy. Sana all. Yan na nagatang kahoy guys. Paparehakot na rin, kaya nagko. Okay. Tabang lang po nila gudod-gudod. Kin-kin. O na yung mahuganiha guys, katong manggipalit ni Uyo, katong manggipa, sa bato pa, katabla no. So manggipahimong tabla guys, to si Bobos. Among kananan mo tong kahuda kini. So karon pa na mamato pang likako, pangahoy. Muna to na mangalisa. So na guys ya. Masang na. Malaga na. Wala tong sundang nabilin. Hinoy pa dito kaya ko anang dari ditlog ya. Pala ko basa-basa pa kay mamaro man eh. Sana gabi. Si Papa Gabriel say nagtiwas kay dako to. Dako tong sirutsuonon. So nanguhapos Papa Gabriel darig usok guys kay may among ilabat datos bahay. Datos bagong bahay. O na guys, ang mga kahoy. And darapod. O karing dari nagtumog pamanggon ni Sidja. So ato sana jang pamahon. Sana nato ja balikan. Ha? Shout out sa Tagaytay Sirutso guys. Shout out Kuya Fidel and Ate Marieta family. Thank you te. Gamit na gamit sa gaadjog sirutso. Nakita pa oh. Hype dito ko adjo. Oh, di na guys, naputol na. Era, putol na jud. Dako man si Papa Gabriel putol. Kumbati pedir kana birahi. Birahi cacahi caca kadu na makraho grabe ka mati mana nih tambak na may kahoy guys terus bay na may ibutang terus bagumbay okay madyo na klasian makuha ra tad to wanay suglod yes no so height kadyo alright apa dir ihan mo nang baliman. La, sige, kumbati. So, kanis dari pagbuhon guys, pwede na atang pasirutsuon na atang dadun. Kana pa mabira mangguna diha. Gahi lamang kay nagkabid-kaburan masagbot. Kuya Ken. Tapos Ilia guys to. Kim. Narakaday. Kalabang dari. Okay. Alright to na guys. Syaro ni mga kahuda ni. Ha? Masa pa? Unsa? Yes, manghakot na mis kahoy. Kaya. Utod na ah. Utod na muna. Muna imong surutso ka rin dari. Utod di pa. Yeah. Lagi tumugwan sila dari sila tabon-tabunan magasagbot guys. Nawa na mabalik na mo dahas paghuman og sinso kay na busy man lagi ta. Karon pa nakahanag balik pastilan. Alright. Na dahas tayong uwan guys nakahana-hana na lagi yung taon. Tumuga naman. Pastilan gajud. Okay. So daghan na jud ni guys ug mabugha ni. Okay, ito pa. And ito pa po guys to. Ito na ta? So, mga ito nami guys. What's up? Yan. Puhunan na ito, balikan guys. Kanina na, mga daghang kahoy na sa ilahom na ah. Daghang kahoy na.
Gitumugan naman siya. So atara na siyang balikan na guys. Lagting na ni balik. Lagting na natin na pa malikan. Harang bagaan ni kadto ni guys ug manggahan. Tanawag mga mangga na nga happy. Ha? Ipang balik-balis bagjong udit. Ha? At may mangga dari dia napahak. Dari pa nga tumba pug mga mangga. Pinsa kabangan naman ni. Og hakot. Tang ako atang magdaday pud taron. Gan ko kre da. Kre mo. Okay dadas usok guys. Okay. Masarap to daw. Dara ang gidag sir to. So balikan na na mga unsa guys, magdaramig tag sa kabuok. Hindi man naman dagkas ani. To dag man buyag, tupod. Buo naman ni tumutod mo. Ha? Buo tumutod mo kumagda ba. Ato sana itambak sana tos bahay. So ato na may isilong dito sa bahay guys karon di mga basa si ja atong sud. Dali na. Hina kay madam aga. Alright. Muli na mi guys. So balikan na naman unsa ka dia. Kana mga gipang sirot sudaan, dapat. Ha? Si Kuya Kinkin mo magdadatong among usok. And si Papa Gabi ito na nanguna na. Oh, dapat bajing nagkuzabid na guys ya. Kuzabid si Kim Kim hangi kugus kay jeng nay mananap. Si kuya. Dalikin. Bilin mas Kuya Kinkin. Kung batay inahan amahan kay arong natay daghang kahoy. Na Hinay mahal. ganiha guys, nang hakot naman sila sa Papa Gabriel og butong para ilabat dadto sa among Hinay bay. na ahas. Maghinay jud ta kay jeng nay mananap. Nahinay lang. Nahinay lang. Pakugus mo kulpas Kuya Kinkin guys. Ang tama na. Alright. Sabay maatit. Hinay, maghinay ta dani jeng nay mananap. Pag hinay Kinkin jeng nay mananap din. Parang nalabang nga oy. Katong magibag jud ni graming hinlo ah. Kani. Uy, pastilan. Hawid lang ka. Matitan. Katambal. Kakin kira pas as usok, do ka buok. Uy, sus abi kuhani, tamprag man di ay ang nagkulba ah. Stilan. Hoy. Na, bangon ka pa. Ha? Alright. So, yan na guys. Yan. Magbutang dari kahoy. Aray silong sila karon di mabasa. Aray silong ang kahoy karon di mabasa. Sana guys, ibalik ng Papa Gabriel lag kahoy. May panghakot. Panghakoto na nila. Papa na to, nga toon. Nga toon. Ito lagi. Ora. Okay. Yan na guys. Alright. Inay. Ah, di bang? Ano ya? Okay, at least. Nanatay daghang pundong kahoy. Okay. Tapay balik kanan. Ano sa mana? Samat. Wa man. Napay balikan na to? Apa? Gagmay, balikan na naman to ya. Kay gagmay naman. Nakukab naman dahil ng kuan na naarang baho ah. Nagto. So guys, mag-ugsok na sa Papa Gabriel dari. Kay ugma mo na ning alab tendan he. Mangugsok ka karon? Masaban. So maglabat mi dari ugma guys. Ay di day. Kay naman day misa ugma sudi pa. Alright. At least din ang mga kahoy guys. Nagtapok na pod. Katapok na tagahoy. Alright. Buga ng Papa Gabriel guys. Sa kato ilang kinahoy pod ganina. Lain pa itong mga tinapok to atos bahay. Jimilina ni pa no. Yung Jimilina ni sa guys na. Yung sa isang color.
Kaning bawhan nining kahudyan ni kay Mito. Ha? Kere. Huh? Minggo. Ang mangga. Nagbuaman. Gahi tapon. Ah. So manay kinahoy nila sa kuya. Kanina nagke. Ano ba to isa datong dako? Naples kalsada pa? Ano ito? Agdari, haraman. Ah. Yung mga kinahoy sa mga kuyas guys na dagkipod lang yung panghuha. Kare agilas papa ganina. Bati tag pangahoy ron labong may klase. Nang banteng Iliya. Di naman sininun matangtang. Ato na. Nanabungkag na noon. Yan na guys. Isus. Ala, gahi man. Gahi. Gahi yung siya. Hindi na maghumok siya guys. Ay, gahi man di ay. Yes, gahi. Alright. Ang gabal gahi. Okay, yan na. Asa na buak ka? Kay gabukon siya. Man, banda pa. Lami man dahil siyang kuan na kaudza. Lami man gunang mangga isugnod pa. Sugman musiga. Sugman musiga ning mangga nga kahoy guys. Ano na yan ba? Lami na siya isugnod. Lami bito isugnod na. Sa una dahil tus puti. Nga na may hang panghudyon. Mangga. Magkasiga na niga. Oh, diba? Basta magkugi lang sa tag pangahoy guys. Na sa daray daghang kahoy. Ito mga inagian sa udit. Napay daghan. Pangkabod-kaburan na lang masagbot ag uban. Yes, no? So, katong amang mga kinahoy ganina guys. Nga katong mahugan ni. Amo sa to siyang ipang pundod. Tusbay. Kaya madyo nang kabunak-bunak kagawa natay makuha dadto. Yes, no? Pundo ba? So, amo pa tong dugangan ugma guys. Hindi pinsas papers. Hindi pinsas. Tag-ulan. Kasi sila magbunak-bunak. Kalibutan. Madyo man to na to. Makato man to siya. Alright. So, nanay kahoy guys. Daghan na. Kumbati pa dir. Shout out. Kuya Fidel and Ate Marieta. Ilahan ng ipadang atsa kanina. Yung katong si Rotso. Si. Smuggle pa. Rusi. Binadaan po nila ate, no? Ang lugaza na kon, uy. Naligang na. Alright. May isa guys, may ining buga ba? Takto na na, ayun na buga. Okay. O, kana, last na kon guys, buga kapod. Gahi man. Huniton siya ka ng Jimilina nga kahoy. Ay, gawa sa itong katapos ang utot na ni. Gawas ko naging katapos ang utot guys. Grabe siya dahil agas na lainan kay huniton. Ipabarag ra ko no pa. Ipabarag ra. Ah, okay. At least. Si. Ano? Si. Nabuak ra dyan guys. Nabuak ra. Nahinay ra. Slowly but surely. Char. Esos. Dumpo man. Parang gahi Hunit pa ito ng hunit ni. Wap. Parang gatong hunit. Takadog si Milina guys. Papingis-pingisan dahil siya. Inigbuak. No. Hawa di anok. Kansang maigo ka nok. Pastilan. Gamatoy ka para ba? Okay. Bunak na siguro po ning uwanan eh. Pastilan nag-um na ang pagkalibutan dari guys. Nag-um na paglangit. Hindi na talaga nagsasawa si ulan. Lagi na lang ulan. Yes no. Umuwan guys ka malipay pagkatang buwak. Tipod palabian ka mga daot tag isang dahon. Buwak na sad. Ato na si Akra dyan guys. Alright. Tis taghan na tayo reserve ang kahoy. Hawa nok. Mura. Anok. Kahit laban ako.